Bisan pa man og weekday, tigtrabaho, o daghan mo gabisihan ni abot jud gapon mo diri para uban ka namo. Gidako gid namo og pagpasalamat ang inyong presensya. Happy birthday, ma. Akong inahan ang pinaka-selfless buotan o mahigugmaong tao na akong nainhan sa tibuok na akong kinabuhi. Dili matukib ang among kalipay o pagpasalamat sa tanan nimong sakripisyo o gugma nga imong gihatag dili lang sa among pamilya kundi usab sa uban nimong gipangga. Salamat sa imong walay puas nga pag-amuma, paghago o pag-atiman. Ikaw gyud ang among haligi, inspirasyon o tinuddan sa gugma. Among isaulog karong gabi una dili na nga imong adlaw na tawhan apan ang dakong impluwensya nga imong gidala sa among kinabuhi. We love you so much, ma. Happy 60th birthday.